Nindot kaayo pamalandungan, labi na karon sa panahon sa Kwaresma, kundi ng atong Isus nagpadayag og dakong kaluoy og dakong gugma nganhi kanato. Sa atong ebanghelyo karon, si Jesus miingon kanatong tanan, pangayo kamo og kamo hatagan, pangita kamo og kamo makakaplag, pagtukto kamo ug ablihan ang pultahan alang kaninyo. So nindot kaayo ang gisulti sa atong Ginoong Hesus nganhi kanato. So pangutan-on nato ang atong kaugalingon karon. Unsa ba ang mga pag-ampo or unsa ba ang atong gipangayo nga wala paghihatag sa Ginoo until today? Or unsa ba ang atong mga pag-ampo or atong gipangayo sa Ginoo nga until now wala pa gihatag sa Dios o dugay kaayo gihatag sa Ginoo kanato? Naa ba? Ha? O daghan na ba mo'y nadawat gikan sa Ginoo pinaagi sa inyong mga pag-ampo? Nadawat na ba ninyo, naangko na ba ninyo ang dugay na ninyong giampo sa Ginoo? Nga makaingon kita, salamat Ginoo, kay ginungog jud nimo ang akong mga pag-ampo, ang akong gipangayok. Naa ba? Taas ang kamot. Ha? Okay, very good. Salamat sa Ginoo kay gidungog sa Dios ang inyong mga pag-ampo. Mga igsuon ko ni Kristo, kini nagpasabot o gipahinumduman kita, mga igsuon ko ni Kristo, nga ang atong pagsimba, ang atong mga pag-ampo, bililhon kaayo sa Dios. Kay sa atong pagsimba, sa atong pag-ampo, diha kita makahimamat sa atong Ginoo. Diha kita makapag-istorya, makikistorya, pinaagis sa Santos nga Misa, pinaagis sa atong mga pag-ampo, kundi isa kapanahon nga kundiin kita nakipag-usap o nakikistorya diha sa atong Ginoong Dios. Og dili nato hikalimtan, mga igsuon ko ni Kristo, nga kung mag-ampo kita, nga kung magsimba kita, dapat ubanan ka na nato sa buhat. Nganuman, kay kung ubanan gani nato sa buhat ang atong mga pag-ampo, ang atong mga ginapangayo diha sa Dios, maangko nato kung unsa ang atong ginahandom o ginapangayo diha sa Dios. Bisan sige ta adlaw-adlaw magsimba, sige ta adlaw-adlaw magluhod, maupod na lang atong tuhod sa kaluhod. No? Maupod na lang, mahilis na lang ang atong mga tsinelas o sapatos padulong sa simbahan. Kung dili gani ubanan sa buhat ang atong mga pag-ampo, ang atong mga ginapangayo sa Dios, dili gyud kana mahitabo. Diri gipakita sa atong Ginoong Hesus, sa atong Ginoong Dios, nga gikinahanglan niya ang atong partisipasyon isip mga Kristiyano. Atong hinumduman nga dili makahimo og butang si Jesus kung wala kita. God cannot perform miracle without us. Una, nagkinahanglan siya kanato. Nagkinahanglan siya sa atong effort, di ba? Sulat ni Santiago, ang pagtuo nga walay dili ubanan sa maayong buhat, saman patay. Mauna kung naatoy dako atong pagtuo diha sa Dios, no? Ubanan nato buhat. Kay kana sigurado maangko nato kung unsa atong gipangayo. Siguro gani, no? Kung boto na hunaon, dili na kailangan nga isulti pa nato sa Ginoo ang atong mga kinahanglan, no? Kay nga naman, tungod kay nasayod naman ang Ginoo sa atong kasing-kasing. Wala pa nato nasulti ang atong mga problema, wala pa nato nasulti ang atong gipangayo. Nasayod na siya sa atong kasing-kasing. But then, ang Ginoo nasayod kita nga dili man automatic, no, nga
instant ba nga madawat dahil nato ang grasya. Di man na automatic nga ihatag dayon sa Ginoo. Gani ang atong Ginoong Hesus miani sa kalibutan aron sa pagluwas, di ba? Apan sa iyang kaluwas, sa iyang paghatag og kinabuhi dinhi kanato na may proseso nga gihimo. Dili man sige kaning katawhan sa tibuok Pilipinas akong luwason, isa ka click lang. Dili no. Ang Ginoo muagi jud siya proseso. Na jud ang proseso. Bisan gani ang kasal sa kana, pwede man himuon direkta. Pero gipaagi diha sa proseso ang grasya sa Dios. Mausab kita mga igsoon ko ni Kristo sa atong pagpadayon, no? Sa atong santos nga misa ato kanunay hinumduman nga manukto kita sa Dios. Muliho kita kay kita pag-aablihan. Og mangita kita o kita makakaplag. Mga igsuon ko ni Kristo mao kini ang hagit kanatong tanan. Dili ta mahadlok muduol sa Dios. Kay dili gyud na siya mobalibad nato. Usahay mahadlok ta manuktok basig dili ta ablihan. Mahadlok ta adlok ta mangita kay basig dili ta makakaplag. Hadlok ta ba kana makatawhanon nga panguna-huna? Hadlok ta og rejection diya sa tagsa-tagsa nato kakinabuhi. Dili ta mudawat og kanang i-reject gud ta. Di ba? Na mga tawo nga ay dili na lang ko manghulam sa akong igsuon. Dili na lang ko manuktok o mangayog tabang sa akong igsuon kay basig i-reject ko, basig mubalibad. Hadlok ta ba? Pero karon gi-encourage kita, giimbitahan kita sa atong Ginoo nga duol kita kaniya. Sangpit kita kaniya. Kaya ang Ginoo kung kita muduol, kung kita nagmatinud-anon diha sa atong pag-ampo ug pagduol kaniya, iyang tubagon ang atong mga pag-ampo ug atong mga gipangayo kaniya. Palihog magtindog ug atong iampo ang pag-ampo sa katawhan.